Tawagan ako tong chicks, be. Hello? Ako nang pwede ko mamisita niya? Ala, busy ra ba ko? Dili pwede. Amo ba? Dili pwede? Tingnan no? Nagbantay kong bata. Kabantay kag bata? Astilan. Pero pwede ra kumanha. Ikaw good, narani mo. Basta kay busy jud ko nagbantay kong bata. Ah, sige, sige. Ako'y bahala, day. Ah, okay, okay ra. Sige, sige, sige. Saon, gani ba? Ah, gusto. Madon lang ko dito, eh. Si Junard mo na diyo? Unsa mo na diya? Kini, be. Nastar kayo ni ba? Tuho mo na ko, be. Naglanggi ko pre, inadlaw ni ako dito pre. 315 adlaw. Ano ba? Oh, Sus, si 50. Kumaya ko na na. okay na. Kaya mo man ay minimum adlaw sa tao. Biyain na, pre. Ako'y bahala ano mo, pre. Bayaran ta ka 5K ang adlaw. Uy, ang talipit. Buhay lang ka sa guwapo. Ah, sa manugod ko yung bodyguard. Dili, basta. Bukas na, pre. Kapwarta ka. Ah, sige ka na, nagkwarta na. Sige, sige. Ito. Kita. Pre, dali, pre. Ay, pre. Uy, saman, liguro ko daan. Ba mo tayo mong giingon nga kwarta nga 5 mil. Liguro ko daan, kasi advance na daan. Money down ta kay trabaho biya ko. Mo ba? Ano na ka mahatag, isahan ako nimo. Unsa man ka maniguro, man ka, pre. Mga amigo, man kita. Sige lang kay, ano ba? Gamito na ka na akong kwarta. Sus, sa mga kapila na yung gusto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, imo na tanan, pre. Imo na tanan, pre. Sa 10,000 na, pre, ha? Imo na, Bis, pre. salamat kay ani pre. Uban lang ka sa kuha, pre. Bayaran na ako imong oras, ha? Ah, sige pre, Tara. sige pre. Pre, dili ba? Pre, unsa di atong trabaho din ako pre ngano? Sunod mo ko sa imo sa may trabaho na ako dai. Ha? Sa trabaho na ko ba? Ka nga. Trabaho? Oh. Dili bayaran na ba ta kag team ki? Dapat mo uban ra ka sa kuha. Ibayaran na ba na ako imong adlaw, ba? Ah, sige. Ay, na pangutana, alis na. Pre, alin na, pre. Pre, uy, unsa man tayo ng balaya pre? Mo na ning balaya, pre. Ay, saba, pre. Kay, Sige legal ni ba? dili lagi, manawag ko ha. Ay, saba diya, ha. Sige, sige, diya ka. Ayo. Ayo. Nasi, iba diya. Bro, gawin tao, pre. Ay, naasig na Pero tao. naadyo, to kay nawag man sa Ay, kuha na. bugos na. Ayo. Ayo. Ah, naadyo tao, pre. Pre. Nata, agi bata, agi pre, bay. Kung saan mo diri? Nang mamisita mo. Ayun, magkukuno nga di ka pwede mamisita kay anak ko gibatayan bata car busy lagi ko. Dili man nagpugli bagod na naman ko gidalagon nga magbantay sa bata, bayaran na ako. Pila to, pre? 10K. O, 10K. Sa limang ka anak, 10K. Magbantay ng bata. Unsa man ni? Kumantay man ay bata. Kumantay bata pre. Ikaw rin ko ka magbantay bata, pre. As di lagi ko anak pre, gid ko balo. Basig nalimot ka, gibayaran ta ka, 10K ba ito? Magbantay ra kag bata. Usa man, kawiyon ako o magbantay kag bata. Ah, sige lang. Sige, batay bata. Batayin ni kay misita lagi ko kapamisita na kay ko, pre. Kita ka na, gwapa kayo. Chicks kayo ba? Kung sugot naman na, kay naman nila yung palusot. Magbantay naman kag bata. Di, wala sa bantayan. Sige, makapamisita na ko. Usa di kagi ko ang bata, pre. Bantay, pre. Sige, pre. Magdula sa gid. Tarungan na, pre, ha? Sige na, uy, pagdali kay mabuto si Papa karon kasapa na pugpo. Sige, sige. Sige lang ta. Dili ko, dila ka.
Kanang, napaingon ba? What's that? Di, ngayon, maulang ko eh. Sige na lang, pagdali. Maabot akong papa karon. Kanang, guwapa kay ka eh. May sauna raman na. Uy! Kuya Kakul? Okay ra ko. Ayaw ko, mata pa ko ko. Ipunsan ako ni pre ha. Ipunsan ako ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10K. Kini. Nya, pila man ako ana? Kanina sa 3,000 ali mo pre kay daghan mo tong bahin. 6,000? Daghan mo ta. 4,000 man lagi ni. Ha? 4. Uy, ba uminom Oo. Salamat YouTube. Tipi si Iba. Iba. Tago. Ano Iba? Ano ba? Tipi ba? Tipi 2,000. Ano na? Oh, hotdog. Ikaw rin ka magbantay bata, pre. Isa. Sina? Wapa kayo ka ba?